Lupi! Up, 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 up. Ayan lagi yan. Hala! Lupi, saan na, Lupi? Lupi! Bye! Ay, si kapakyat. Kapakyat. Hindi siya maloko. Sila lang na. Nasin ang ba? Nasin? Nasin ba? Nasin? Tumban. Mati, aku mau diikut mah. Ano saan na may malakong Lupi? Pag sa wala, ginapainom, ginapainom siguro ng tubig. Tagam nga sige, ito ligo ni dagat sa una. Talpaw ka po. Tapi sige na diri oh. Tate, ikaw lang yung basa, mo lubot eh. Diya lang ka. Uy.